Arestado ang tulo ka mga lalaki. Human matud pa illegal nga namaligya og pusil ug eksplosibo atol sa bypass operation sa otoridad sa Alabel, Sarangani. Ano ang report ni Efren Mamak. Ikaw gidakop na mo sa pagbibenta ng illegal na baril. Gilayong giaresto sa otoridad kining tulo ka mga sospek human matud pa. Illegal nga namaligya og pusil, lakip eksplosibo atol sa bypass operation sa CIDG-12 Sarangani Provincial Forensic Unit kauban ang Alabel Municipal Police Station sa Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani pasado alas 9 Martes sa gabii. Ang tulo ka mga sospek pulos residente sa maong barangay. Nakuha gikan kanila ang tulo ka illegal nga armas ug mga bala, lakip usa ka explosive rifle grenade. Nadakpan sila human makadawat og impormasyon ang operatiba kalabot sa maong pagpamaligya. Sumala sa CIDG, ang tulo ka sospek posibleng may kalambigitan sab sa grupo nga giingong nagpahigayon og summary execution sa duha ka mga lalaking nakalutan sa usa ka luna sa Barangay Baluntay niadtong December 25 sa milabay tuig. Tuloy-tuloy po kasi yung operation natin doon regarding doon sa illegal activities ng anong grupo. Posibleng involved din doon sa nahukay natin dati na dalawang bangkay, skeletal remains. Dahil yung tinutumbok na grupo doon, involved talaga sa illegal na pagbebenta ng baril, gun for hire, land grabbing, saka sa illegal drugs. Balhog na sa Alabel Police Station ang tulo ka mga sospek kinsa mag-atubang og kasong paglapas sa RA 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, RA 9516 kon Unlawful Possession of Explosive, lakip Omnibus Election Code. Wala pa kini miluwat og pahayag. Samtang mas pahugtan pa sa CIDG ang ilang kampanya batok sa pagpamaligya og pagpanag-iya og illegal nga armas karong election period. Nagpo-concentrate kami na operation sa paglalansag Omega, which is yung target namin, yung mga nagbebenta ng baril, yung mga may illegal na possession ng pagmamay-ari ng baril. Efren Mamak, One Mindanao.